Sa Mandaue City, daghan ang nagtapok sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge aron masulit ang holiday kagahapon. Ang detalye ni Nico Sereno. Sadya ang Pahara Park ilawom sa 2nd Mandaue Mactan Bridge, daghang mga pamilya ug mga managhigalaay ang misuroy mipahimos sa holiday. Sagad kanila nangaligo sa dagat sa baybayon sakop sa barangay Umapad. Ngadto na sa ilawom gyud sa Taytayan habig sa Mactan Channel. Ang uban nagpiknik nga dala ang mas sobrang pagkaon sa Noche Buena. Maayo kuno didto, wala pay gasto. Kung nga rin yung may Pasko, suro yun may kay. May kwarta para sa mall, aril lang sa dagat. Nya ari sa dire sa kaway pero no wano may huling gamay no lay ko. Relax pa. Relax pa. Kinusa ka pamilyahan sa baybayon rasab nagsao sa ilang paniudto. Enjoy sila sa pagsugba, pampuno kuno sa dala na nilang mga pagkaon. Nya diri kay mga sobra ra na namo, mga kuan gabi nya giinit ra. Bibo kayo. Oh, bibo ra. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno. Balitang Bisdak.